Nagduha-duha ba ka sa imuhang kaluwasan? Nakapangutana ba ka kung luwas ba gyud ko o dili? Naka-question ba ka sa imong kaugalingon kung pwede ba gyud makasigurado ang tao sa iyang kaluwasan bisag buhi pa siya? Or base na nakaingon pud nimo nga dili man ang tao makasigurado sa iyang kaluwasan pa samtang buhi pa siya kay makasala pa man siya. Mao ni pag-isgutan nato karon sa atong daily devotional. Mayong adlaw, welcome sa atong daily devotional kini si Pastor John Incarques. Palihog tag-abli sa inyong mga Bible dinita sa 1 John chapter 5 verse 11 ngadto sa verse 13. And this is the record that God hath given to us eternal life, and this life is in his Son. He that hath the Son hath life, he that hath not the Son of God hath not life. These things have I written unto you that believe on the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life, and that you may believe on the name of the Son of God. Isa ni sa pinaka-importante kay nga verse nga dapat nimong masabtan. Ug nagtuo ko nga muni maghatag og comfort gyud sa nagduha-duha nimo nga hunahuna. Ang pinaka-importante nga part sa atong kinabuhi ang ato biyang kaluwasan sa atong kalag, ang eternal life nga makuha nato gikan sa Dios, no? Ug ang Bible nag-ingon nato nga walay laing source sa eternal life, si Jesus Christ lamang. Dili nato ni makuha sa atong simbahan, dili nato ni makuha sa atong maayong binuhatan, walay tawo makahatag nini, walay gobyerno mga makahatag nini. Si Jesus Christ lamang. Siguro nakapangutana ka kung maangkon ba na nako samtang buhi pa ko? Makasigurado ba ko ana nga makadawat ko? Buhi pa, makasala pa biya ko. Unsaon man ako pagsigurado nga naa na gyud ko'y eternal life, or sa layman's term na to, luwas na ba ko? Unsaon man ako pagsigurado nga luwas na ba gyud ko? No, ang dako king pangutana na to, makasigurado ba di ang tao nga luwas na siya nga buhi pa man siya? Ang tubag na to nana, yes, dakong makasigurado ang tao sa iyahang kaugalingon. Now si John naghatag og usa ka importanteng reminder dinhi sa verse 11. Ingon si John, this is the record. Now gi-emphasize din ni John una daan ang record. May kag record, ebidensya, pamatuod murag sa ato anay birth certificate, pamatuod nga gipakataw ka na nga ospital, na nang tuigan, na nga bulan, na nga oras. Record na siya. Now kung imong tan-awon dinhi, ingon si John, mao ni ang pamatuod nga ang Dios naghatag na nato og kinabuhing walay katapusan. Now klaro kayo si John. Confident kay si John dinhi nga pamatuod ni nga naghatag na ang Dios nato human nang gihatag. Kung inani kasigurado si John nga gitagaan na sila eternal life. So technically dili dautan mo ingon ka nga yes, save nako. Yes, luwas nako kay naa na ko'y eternal life. Ug ingon pagit si John, and this life is in his Son. Ingon si John dinhi nga kini nga eternal life, kini nga klase nga kaluwasan naa lang ni kang Jesus Christ. Wala ni sa uban nga mga pundok, wala ni sa usa ka relihiyon, wala ni sa usa ka pinakadato nga nasod. Naa lang kini kang Jesus Christ. Pasabot aning naa kang Jesus Christ. Si Jesus Christ ang nitrabaho tanan ba? Pasabot nga dili na to pwedeng haguan para makuha natong eternal life nga naa kay Jesus Christ. Ang Bible nag-ingon din sa verse 12, he that hath the Son hath life, and he that hath not the Son of God hath not life. Ingon din si John nga siya nga nakadawat na kay Jesus Christ, nadawat pud niya ang kinabuhing walay katapusan. Pero siya nga wala nakadawat kay Jesus Christ, wala pud niya nadawat ang kinabuhing walay katapusan. Nataganta mong simple kay basic kay illustration. Na ako'y Bible diri sa ako ang kamot, napod ko'y ballpen. Duha ka object, Bible o ballpen. Na isulod na ko ning ballpen dinhi sa Bible. So kung asa ang Bible, naa dito ang ballpen. No, ang Bible nag-ingon sa John chapter 5 verse 12 nga ang kinabuhing walay katapusan naa kay Jesus Christ. So kung na-receive nimo si Jesus Christ, na-receive pud nimo ang kinabuhing walay katapusan. So inani lang siya ka-simple. Kung imo ning madawat ang Bible, apil nimo madawat ang ballpen kay naa man sa sulod ang ballpen.
So kung madawat nimo si Jesus Christ, nadawat po nimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Kung wala po nimo siya nadawat, wala po nimo kinabuhi nga walay katapusan. So si Jesus Christ lang ang makaprovide actually sa eternal life. Pero ang pangutana, imo ba siyang nadawat? Unsaon nato siya pagdawat? Nag-explain nato sa mga previous nato nga mga videos nga madawat nimo si Jesus Christ by faith, sa tinuod nimo nga pagtuo gyud, na kinasingkasing nga pagtuo, dili tong pagtuo nga tuo-tuo lang, hugot nga pagtuo nga wala gay laing makaluwas nimo, si Jesus Christ lamang. Gani pag-abot sa verse 13, no, ingon si John dinhi, "These things have I written unto you that believe on the name of the Son of God." Now, ingon si John, no, gisulat ako ninyo aron mo tuo mo, nga tuuhin ninyo ang Son of God. Kinsa may Son of God? Si Jesus Christ. Munang believing ang gimension dining John, pagtuo ang gimension dining John, wala natay angay pang trabahuan, kay si Jesus Christ na ang nitrabaho dito sa cross. Ang part na to dinhi is ang pag-believe, hugot nga pagtuo. Mabitaw tong kawatan sa cross. Ang kawatan sa cross, ingon siya, Ginoo, kumuadto ka sa iyong paraiso, hinumdumi ko. Ingon si Jesus Christ, karon dayon. Ingon si Christ nga dili ugma, dili unya kun dili karon nimo madawat ang eternal life. Ingon si Christ, karon dayon ubanon ti ka sa akong paraiso. No, katong tawhana to, kawatan gito, kriminal to, wa gito gihimo nga maayo. Pero atong tungura sa cross, iyang gihinulsulan iyang mga sala. Og atong tungura ni ila siya nga si Jesus Christ di iyang Savior. Kay ingon man siya, uban ako sa iyong paraiso. So nagtuo siya nga si Christ gyud makasave niya. So si Christ, nakita ni Christ ang heart sa kawatan nga naghinulsol siyang sala ug nay tinuod ug hugot gyud nga pagtuo. Muna ingon si John dinhi nga, "These things have I written unto you that believe on the name of the Son of God." Tuuhi. Ug mo ni gihimo sa kawatan sa cross, mituo siya nga si Christ ang Savior sa iyang kinabuhi. Ingon din siya, "That you may know that you have eternal life." So ingon din ni si John, tuuhi nga si Christ ang imong Savior, ang Son of God, ang Messiah, ang gipadala nga manluluwas, aron makahibalo ka. Di ba klarong ingon John, aron makahibalo ka, that you may know that you have eternal life. Aron makahibalo ka nga naa na kay kinabuhing walay katapusan. Usbo nako, kung sigurado ka nga naa na si Jesus Christ sa imong life, sigurado na ka nga naa na kay eternal life. Pero kung hangtod karon nagduha-duha ka kung naa na ba siya or wala, dili pod sigurado nga naa na kay eternal life. Kung naa na kay eternal life, sigurado na inig kamatay nimo, sigurado gid nga duna kay langit nga ulian. Tungod na sa assurance nga gihatag ni Jesus Christ once imo siyang madawat sa imuhang kinabuhi. So kung wala pa nimo nadawat si Jesus Christ karon, mao ni imuhang desisyonan, hinulsuli imong mga sala, paubos imong kabulingon. Ang kuna nga dili day mao ang imuhang pamaagi sa una, unya dawata si Jesus imong kinabuhi nga personal imong manluluwas. Tuuhi siya nga siya lang gyud ang imong manluluwas, wala nay lain. Kinasingkasing buhatan na nagtuo ko nga dunay buhaton ang Dios nimo, inighimo nimo niana nga pag-ampo. Mag-ampo ta. Ginoo, salamat sa imong reminder nining buntaga. Salamat Lord sa ka-precious imong words nga dili ni namo Ginoo pwedeng duha-duhaan. Salamat Lord nga naghatag kag comfort, confidence ug assurance Ginoo nga kung sigurado na mi amahan nakadawat sa imong anak ka si Jesus, dili na mi Lord magduha-duha sa eternal life nga gihatag namo Ginoo. Lord, gipray nako ang matag usak-usab karon nga mihimog desisyon sa pagdawat kang Jesus. Ikaw Ginoo, nakita silang kasing-kasing ug dasayad ko Lord nga ikaw muhatag usab kanila sa kinabuhi nga walay katapusan. Pasayloa mi sa mga salang nabuhat sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.